kini ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Miyerkules. Ay, gagan ma'am, dali ma'am, apat. Upat ka mga lalaki nga dili lisensyado nga mubuhat og mga pustiso nadakpan sa NBI 7. Traffic enforcer gibunal-bunalan sa usa ka parking boy. 71 centavos per kilowatt hour nga aumento sa bayronon sa kuryente sa Negros Oriental ipatuman sa Mayo. Ug kapin 5,000 ka mga job vacancies gitanyag atol sa kadaugan job fair. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nadakpan sa taga-NBI ang upat ka mga lalaki nga manghimuay og pustiso apan di ay dili otorisado. Subay niini adunay pahimangno ang grupo sa mga dentista aron dili makigtransaksyon sa mga iligal. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nagpailang dental technologists ug iyang mga kaubanan nadakpan sa operasyon sa NBI dinhi sa Cebu City. Samtang matod sa mga dentista ngayon kunong bantayan kining sobra ka barato sa presyo sa mga pustiso. Uban ang taga-Philippine Dental Association girumbo nitong Lunes sa taga-NBI ang usa ka balay sa barangay Tipadilla, Cebu City. Sa impormasyong nadawat, gihimo kining dental laboratory adto giproduce ang mga pustiso apan dili di ay otorisado. Makita ang lain-lain nga mga materials, dentures ug mga dental cast nga gamit sa negosyo. Ang target sa operasyon giingong may experience kaniadto isip assistant sa usa ka licensed dental technologist. Apan karon nag-operate sa iyang laboratory. Mayroon kaming empleyado na nag-post as customer, so nagpagawa siya ng denture. Based doon sa evidence na nag-gather namin, napakaraming dental cast ang nandun. No? Ibig sabihin, marami talaga silang kliyente. It's liable for violation of RA 9484. The fine is 200,000 to 500,000 fine. Ang imprisonment lang medyo mubo, which is 2 years to 5 years. Ang organisasyon sa mga dentista mipahimangno sa mga tao adto ra gyud mudangop sa mga rehistradong practitioners para dili makompromiso ang panglawas. Matud pa, ang dentista ra gyud ang dapat mohimo sa pagsukod sa dentures sa pasyente. Since he has the experience already and now he has the guts to have his own. Yeah. But the problem is he's not a licensed dental technologist. Lisod jud kayo, hygiene is not practice. Yeah, unya kanimang kung ngipo na to dili ni sa ordinaryo nga kanang naa kay this is part of our system sa atong lawas. So anything dirty or infectious basud sa imong baba, lilikado kay na siya. Anybody nga dili licensed to operate inside the mouth of a patient, dili gyud na sa allowed. Wala gyud reason nga moadto ta sa mga illegal nga practitioners. Sa atong hunahon siguro is makabarato pero ato ang kuan unsa ang resulta. So ingon ana, and then aside ana siyang mga illegal laboratories na aside daghan nag-advertise pag yun. So beware po ta ana nag-advertise og mga DIY pod nga mga braces, DIY nga mga whitening, that is a no-no. Dihang gikuhaan sa ilang pamahayag, limitado ang tubag sa mga dinakpan. Napasakaan na silang kaso sa piskalya, kalapasan sa Philippine Dental Act. Sunod ni? Dalawang tingin ko. Ha? Dugay na ka ni sir? Dalawang Dili mo kong gama, sir. Ha? Igo ra mo kong deliver, sir, sa mga doktor. Igo kang? Deliver sa mga doktor, sir. Ikaw man sa denture, ikaw na yung mga sa dentista. Yes, sir. Igo ra mo atod ito para mahatod. Katong gayon na nag-atang ka atong mga. Yan na may pa-deliver. Pero kini paghimo siya nakakaton na tsukag buhat. Dili pa sa kigawa ko, sir. Kantigo na ka. Dili kayo katigo, sir. Sugoon ako, sir. Okay. Kita po'y makwarta ni mo, sugoon ka niya. Igo ra pang palit kaon. Matod sa mga dentista o sa Philippine Dental Association, doon na pagyupipila nga na-involved in illegal practice of dentistry bisan pagka dental technologist ang gimonitor karon dinhi sa Sugbo. Maong hugot ang ilang pagkig-alayon sa mga otoridad aron na mapugnan kini tungod kay tinguha ra mangyod kaayuhan alang sa tanan nga mga pasyente. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.
Nasikop sa mga sakop sa Talisay City Police ang construction worker nga naadik sa online gambling ug nang labni og cellphone. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Napriso kining gitumbok nga snatcher nga nakabiktima og usa ka pasahero sa PUJ nga mihunong sa Mayen Bacalso Avenue sa Lawaan 3, Talisay City nitong Lunes sa gabi, Abril 20. Gilang dinakpan nga si alias Nathaniel, 20 anyos, construction worker nga taga Lawaan 3 ug lumbad nga taga Masbate City. Human gilabni niya ang cellphone sa biktima nga si alias Marie, 23 anyos, taga lungsod sa Mindanilla. Mipahibaw dayon kini sa Talisay City Police, hinungdan nga nasusi ug nasubay ang mga kuha sa CCTV footage sa lugar. Tuod man na ilhan ng suspect og nasikop gahapon sa kadlawon. Giangkon sa dinakpan nga na-addict siya sa online gambling, hinungdan nga ng snatch. Na-recover raw sa gikawat nga cellphone nga giprinda na niya kay gibayad sa sugal. Napasakaan na og kaso ang dinakpan. Soon as possible time, ma-report diri sa atong police station. Kaya dali pa nato makandakan og follow-up operation. And then dakong ikagtabang no kaning mga CCTV, mga installed CCTV sa command center, sa mga barangay, lakit na sad kini mga CCTV sa mga private establishments. Giday di Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang kapaspas sa kapulisan sa pagtumbok ug pagkasikop sa mga suspitsado. Sama na lang sa pagkasikop sa duha ka mga tulisan nga nanuli sa mag-inahan diha sa barangay San Roque, Talisay City nitong Abril 11 sa kadlawon. Nasikop usab dayon ang nanuli sa cashier sa tindahan og LPG sa barangay Dumlog nitong Abril 19. ug ning bag-uhay lang ang pagkasikop sa snatcher. Yawa ginon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang kapulisan nga pahugtan pa ang seguridad aron kalikayan ang mga susamang kriminalidad. Muhatag og dugang motorsiklo ang LGU sa Talisay City Police. Unya si Mayor nangutana og unsay dugang pa nga matabang diri sa police station, and he offered to procure additional mobility, mga motorsiklo aron mapagpalapad sa atong mga pagpatrolya. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nagpahibaw ang kapin sa 400 ka mga kompanya sa Central Visayas nga nagpatuman na sila og flexible work arrangement. Usa sa gitanaw ang epekto sa pagsaka sa presyo sa gasolina ug sa grabing kainit sa panahon. Ano ang report ni Femery Dumabo? Usa na niini sa gipatuman nga flexible work arrangement ang pag-compress sa oras o reduction of time o ang pagpatuman sa 4 ka adlaw nga pagtrabaho sud sa usa ka semana. Apil na usab niini ang mga nagpatuman sa work from home. Gikan sa 444 nitong March, miabot na sa 856 ka mga kumpanya ang mipatuman og flexible work arrangement. Sukad April 21, human madugangi og 412 ka mga kumpanya. Sagad sa mga kumpanya nga mipatuman sa flexible work arrangement, mga anaa sa manufacturing, administrative ug anaa sa support service, accommodation ug food service, information and communication ug sa construction industry. Sa nadawat nga report sa DOLE 7, sagad nga rason mao ang financial losses ug kakuwangan sa market o ang pagminus na sa demand sa mga konsumidor. Usa sa gitanaw nga hinungdan maong pagsaka sa mga presyo sa produktong petrolyo ug ubang palitunon. That the employers and the workers may agree to adopt a flexible work arrangement to limit the exposure to extreme heat and strenuous activities. Work from home arrangement can also, a flexible work arrangement can actually be agreed upon by the workers and the management as well. Samtang karong Abril, usa na usab sa gitanaw nga rason sa pagpatuman og flexible work arrangement ang nasinating grabing kainit sa panahon. Samtang ni nagpadayon ang kainit sa panahon tungod sa El Nino ug sa nasinating haze sa Metro Cebu. Gilagway usab sa Occupational Safety and Health Center sa DOLE 7 nga risgo sa panlawas sa mga trabahante nga anaa sa field nga makahanggap og mga abog. Human giisang health alert tungod sa pagsaka sa air quality index sa Metro Cebu. These are encouraged actually to comply to institute as well. They directed to institute that one. So one is to assess the risk of exposure of workers to extreme heat vis-a-vis whether existing comorbidities, especially with those with hypertension, with kidney diseases, and implement appropriate control measures such as number 1, elimination of heat and humidity in workplaces through effective ventilation. Ang atong DO252 provides balaod nga ang workers can always mitigate themselves if feel nila kasardos na sa ila. Yes, pwede sila naa sila yung option. Atong worker na magawas din from the workplaces. So again, kung magawas na, that's a general public. So we follow the DNR rules and regulations. So they advise us to wear sa katong N95 mask to protect them. Subay sa karisgo sa panlawas,
Giawhag usab sa hepe sa Talisay City Police ang iyang mga sakop nga magpatrolya sa kadalanan nga magsulob og face mask. Ilabi na niya itong adunay mga gihambin nga respiratory illness. Hindi pahimanganuan na to ang personnel nga gi-encourage na to nga sila magsuot og face mask, especially itong naagid sa field kanang magpatrolya. Labi na katong naay mga respiratory mga illnesses nga. Although there is no specific directive to wear face mask, mas maayos siguro nga sila mismo suot og face mask. Obanik Liufer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Misaka sa 71 sentimos matag kilowatt hour ang bayranan sa kuryente sa Dumaguete City ug sa tibuok lalawigan sa Negros Oriental. Kini gumikan sa epekto sa pagmahal sa krudo sa world market. Kaniadto mo presyo lang sa 11 pesos ug 89 sentimos alang sa residential consumers. Karong buwan na, mo kantidad na sa 12 pesos ug 61 sentimos ang biling. Buot pasabot, kung ang konsumo sa usa ka panimay moabot sa 200 kilowatt-hour tibok buwan, kinahanglan niyang magdugang og 142 pesos alang sa billing period karong buwan na. Mipasabot si Attorney Femery D. Sentagle, General Manager sa Noreco 2, nga misaka ang generation ug transmission charges kumikan usab sa pagmahal sa presyo sa krudo. Gidugang usab sa Noreco 2 nga posibleng mas mudako pa ang usbaw sunod buwan. Hinuon ang mga panimay nga mokonsumo ubos sa 50 kilowatt-hour pa ubos, makapahimos gihapon sa mga benepisyo nga nalatid ubos sa Lifeline Consumers Act. Sa una, the pricing mechanism is based on supply-demand. So kung taas ang demand, tight ang supply, that means prices can go up. But this time around, to curb the effect of the crisis, ang gihimo nila, gisuspend nila ang maong pricing mechanism. Gibunalan ang usa sa mga traffic enforcers sa Talisay City sa usa ka parking attendant. Human gipapahawa sa traffic enforcer ang sakyanan nga gipapark sa sospek. Matud ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga ang usa sa ilahang mga enforcer ang nagman sa traffic flow sa Barangay Tabunok, Talisay City. Ug usa na sa gipatuman niini ang pagbuyag ni atong mga nagpark sa no parking zone. Samtang namuyag, kalit kining gihapak sa gihubo nga t-shirt sa sospek nga si alias Itom, 40 anyos, Tagalawaan 3. Bisan nga nagpaila ang biktima nga traffic enforcer siya, wa maminaw ang sospek. Milakaw ug bikuha ug tubo ang nga gibunal usab sa enforcer. Maayo na lang nga daling nakarescue ang kaubanang enforcer ug nakatawag sa Talisay City Police. Nasikop ang sospek ug kasong direct assault ang gipasaka batok niini. Isang nagpaila nga siya mo'y duty dihan dapita, apan masukanon gihapon, gihamagan ang atong enforcer, ginasmagan, pagkahuman, milakaw, mibalik nga nagdagtubo, gibunalan ang atong enforcer. Nabitik ang liog sa usa ka third-year college student nga luwan sa iyang motorsiklo, samtang padung pauli silang panimay sa Barangay Bangbang, Cordova. Si Luan Mirundina sa report. Nahiagom og dako-dakong samad sa liog ang third-year civil engineering student nga si Francis Jen Santa Teresa. Human nabitik ang iyang liog sa hilo sa Tabanog. Padung muuli sa Cordova si Francis, gikan sa iyang klase, alas 3 kagahapon sa hapon, agi sa Sisilex. Pag-abot niya dapit sa Barangay Bangbang, wa siya makabantay nga nagbabagdiay sa daan ang hilo sa Tabanog, ilabi na kay hayag pa kaayo ang adlaw ni adtong higayuna ug puti usab ang color sa hilo. Ang Tabanog ni ugsok sa pikas linya. Yang katong Tabanog ni ungot sa barrier sa tunga. Dayon ni huot sa dalan, ni huot ang kaning hilo. Nya paglabang nako adto murag nasangit ang akong bukton una, ni sunod ang akong liog. Pag-abot na sa unahan siya nakabantay nga ni sakit ug nihuot na ang iyang liog ug daw gibira pa sa tag-iya sa Tabanog ang hilo. Apan wa niya makita kung si kinsa ang tag-iya sa Tabanog. Ubos man na diha ang squatter area ma'am niya. Taas ang fin sa Sisilex ba. Di na makita kung asa dapita ang nagtabanog man ba. Dugang ni Francis, wala usay naka-rescue kaniya ni adtong higayuna, busa nakahukom na lang siya nga mulahos paingon sa RHU Cordova aron magpatambal sa samad sa iyang liog.
Sa pagkakaroon, matod ni Francis, nagngulngol paghihapon ang iyang samad sa liog. Apan, gipatumar hinuon siya sa doktor og antibiotics ug pain reliever. Giawhag ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ang mga Cordovahanon pinaagi sa social media page sa lungsod nga likayan ang pagpalupad og tabanog haduol sa mga poste ug mas maayong adto lang sa hawan ug luwas nga lugar. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Hayan posibleng mag-atubang og kaso sa ombudsman ang mga LGU nga mapakyas paghatag og tubag ngadto sa Anti-Red Tape Authority kun arta kung nganong wa pa sila nakapatuman sa Ease of Doing Business Act. Si Luan Merondina sa report. Sa nagkadiyang mga dakbayan ug lungsod sa lalawigan sa Sugbo, ang Lapu-Lapu City lang ug ang lungsod sa Balamban ang mga fully compliant sa Republic Act No. 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Labing unang naka-fully comply ang Lapu-Lapu City niadtong May 2023, samtang ikaduha ang lungsod sa Balamban niadtong May 2025. Sagad sa mga LGU sa lalawigan sa Sugbo, partially compliant pa lang ug aduna pay 19 ka mga LGU nga wa pa gayud makapatuman sa balaod. Matod sa Director General sa Anti-Red Tape Authority kun arta, Secretary Ernesto Perez, sa 1,633 ka mga LGU lukop nasod, 127 pa lang ang fully compliant, samtang 720 ang partially compliant. Ug kadtong wa naka-comply sa Ease of Doing Business, padadaan nila og notice to comply. Kini aron makahatag og pagpasabot ang naasoy mga LGU kung nganong hangtod karon wa pa nila ma-operationalize ang Electronic Business One-Stop Shop. Niadto pang June 17, 2018, gipalabang ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act ug gihatagan og 3 ka tuig nga lugway ang mga LGU nga mopatuman niini. So matagal na ang panahon ang palugit na binigay sa mga LGUs. Meron ng ibang LGU hanggang ngayon talagang totally no submission at all. Dugang ni Secretary Perez, hayan sa November 1, 2026, gilauman nilang ma-operationalize na ang Electronic Business One-Stop Shop. We will just be waiting for the responses and we're warning those LGUs that will not even acknowledge nor respond. These are the cases that we will be filing against them before the Ombudsman for failure to respond. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nagkaguliyang mao kini ang paghulagway sa mga milukat og tiket gikan sa Dumaguete City paingon sa isla sa Siquijor. Ang kagubot mitumaw tungod matud pa walay sistema sa paglukat og tiket sa barko ingon man sa Fastcraft. Sa video nga nakuha ni Balitang Bisdak contributor Renan Ansing, nakuhaan nga nagsinagitay ug nangisog ang mga pasahero nga mopaingon sa Siquijor. Wala nay linya kay nag-iyahay na sa pagkuha og tiket ang mga pasahero. Wala na masunod ang priority lane alang sa mga buntis ug senior citizen. Tungod sa dasok ug kahuot, adunay pipila ka mga pasahero nga nakuyapan. Gawa sa tourist destination sa probinsya, ubay-ubay ang mibisita sa Siquijor tungod sa nagkadaiyang activities. Sama na lang sa kalayo, usa ka live performance gikan sa nagkadaiyang local ug international artists. Gikan sa upat ka mga shipping companies, anaa na lang sa duha ang adunay biyahe paingon Siquijor. Sukwahi ang sitwasyon sa ticketing office sa isla sa Siquijor. Hanay kini og dili gubot ang linya ug dunay mga pulis nga miabag. Samtang wala pay giluwatan nga pamahayag ang management sa mga shipping lines sa nahitabong kagubot. Gigahin sa lokal nga kagamhanan sa Dagohoy, Bohol ang 43.8 million pesos nga pondo tumong sa proyekto ang pagpalapad ug pag-upgrade sa Level 3 waterworks system para sa paghatag og limpyo ug luwas nga tubig mainom. Ang proyekto nga pondohan gikan sa 20% Local Development Fund makabenepisyo sa 15 ka mga barangay. Ingon man ang upat ka Aplan barangay alang sa dugang mga infrastruktura sama sa mga reservoir o pressure system.
Mato ni Mayor Sofronio Apat, kinsa nangunay sa groundbreaking sa Barangay Mahayag netong Biyernes, prioridad sa lungsod ang nahisgutang proyekto nga nasugdan ni adtong 2023. Diin na serbisyuhan ang siyam ka mga barangay ug kapin 2,200 ka mga kabalayan o kaha 65% sa populasyon sa lungsod. Samtang mihatag og dugang 5 million pesos ang Bohol Provincial LGU para sa proyekto nga gilaumang mahuman sulod sa 8 ka buwan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Planong ipaubos sa refresher training ang mga ambulance ug emergency vehicle drivers sa Mandawi City. Taliwa kini sa nahitabo sa Cebu City, diin nalambigit sa vehicular incident ang ambulansya nga magdala unta og pasyente. Nakaengkwentro sa ambulansya ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka college student nga may resulta sa kamatayon sa angkas niini. Sa regular session sa Mandawi City Council, usa ang paghatag og refresher training sa gipapasar ug giaprubahan sa konseho. Gipapanawagan ang training para sa mga drivers sa emergency vehicles, ilabi na sa mga palisiya sa kadalanan. Giauhag sa konseho ang mag-drive sa mga emergency vehicles nga magmatngon kanunay bisan kung nagdali. I-mandate gini nato sila nga moagi gid sila mga seminars kay dili man kay katong nahitabo ra sa Cebu City. Dili lang kay sa barangay lang no, dapat tibuok gid ni siya tanan ambulance drivers. Kay tanan nagdamag emergency. Taliwa sa grabing kainit sa panahon nga nasinati karon, may pahimangno ang Mandawi City kabahin sa paghimo og mga outdoor activities. Subay kini sa very unhealthy air quality sa Metro Cebu nga na-monitor sa EMB7. Usa kini sa nahisgutan sa sesyon sa City Council, kung diin giawhag ang mga tawo nga magmatngon kanunay. Gipasar ang resolusyon nga nag-awhag sa lain-laing precautionary measures nga himuon, ilabi na sa vulnerable sector, sama sa mga senior citizen o adunay gipamati sa lawas. Alang sa umaabot nga fiesta sa Dakbayan, may mga outdoor activities usab na schedule, apan kadaghanan sa gabi na himuon. Extra careful kay nanabig ipagawas ang pag-asa regarding the heat index. So taas gid kay siya. Ang second og katupong air sa tong air na gipagawas ang DNR EMB. Init ug igang gihapon ang panahon nga mabatyagan sa halapad nga dapit sa nasud. Easterlies ang padayong nagpasulabi ug nakaapekto sa hapitan ng lugar. Sa pagkakaron, walay nabantayan nga dautang panahon apan magpabilin ang kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga dapit sa nasud. Ridge sa high pressure area ang nagpasulabi sa northern ug central Luzon. Samtang matud sa pag-asa, anaasa 79% ang tsansa nga magka-El Nino gikan sa Hunyo hangtod sa Agosto ug mamahimong magpadayon kini hangtod sa unang mga adlaw sa mosunod tuig. Posible usab nga mohatod kini sa dry spell o huwaw sa ubang lugar. Apan mamahimo gihapon buhatod sa grabing epekto sa habagat sa panahon sa ting-uwan. Minampos ang managlahing operasyon sa Mandawi City Police, batok ning giingong notadong drug pusher. Ingon man lalaking wanted sa probinsya sa Bulacan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Muabot sa 170,000 pesos nga balor sa gituuhang shabu. Lakip na ang usa ka armas. Kini ang nasakmit sa mga sakop sa Mandawi City Police sa operasyon batok sa usa ka 41 anyos nga lalaki. Gihulagway notado ang sospek sa pagpamaligya og drogas. Napriso na kaniadto apan nakagawas og ingong mibalik sa binuhatan. Dako na siyang impact sa atong mga illegal, mga illegal o nagamit aning illegal na droga because nabawasan ang supply karon. Samtang sa laing operasyon sa MCPO gihapon, naaresto ang usa ka lalaki nga wanted sa kasong carnapping dito sa lalawigan sa Bulacan. Lumad siya nga taga Cebu o giingong diri nagtago. Uli siya sa Cebu, para magtago. Oh, okay. So, yung kitakasan ng iyang problema dito sa Bulacan. One day siya most wanted. Most wanted, province-wide, number 7.
Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nasakmit sa PDEA 7 ang kapin sa 1 million pesos nga balor sa illegal nga drogas sa duha ka managlahing operasyon sa Cebu City ug City of Naga. Unang nasikop niadtong Abril 17 sa bypass operation sa City of Naga kining duha ka mga giilang high value target nga maoy tig-distribute og illegal nga drogas sa Southern Cebu, ilabi na sa lungsod sa Argao. Gila ang mga nasikop nga sila si Dodong, 36 anyos, usa ka welder, ug alias Anthony, 32 anyos, usa ka automotive technician. Nasakmit gikan kanila ang 5 ka mga medium size nga gidudahang shabu nga mobalor og 340,000 pesos. Samtang nasakmit usab ang mobalor sa 748,000 pesos nga balor sa shabu nga mihatod sa pagkasikop sa duha ka mga lalaki sa bypass operation sa Barangay Luz, Cebu City. Nasikop ang sospek sa operasyon nga si alias Hegan, 41 anyos, usa ka construction painter, ug si alias Herme, 36 anyos. Sulod sa tulo ka semana nga gipaubo sa surveillance ang mga dinakpan. Tukmang kaso ang napasaka na batok sa mga sospek. Nalangkat sa pambato sa Region 7 ang bronze medal o third place sa 2026 National Festival of Talents sa National Population Quiz category nga gipaygayon sa Rojas City, Capiz. Siya si Sean Kervin Ibanez, grade 10 student sa Marigundo National High School. Siya ang nahimong pambato sa Region 7 human siya makadaog sa 2026 Regional Population Quiz sa Dalaget, Cebu niadtong March 29. Ang National Festival of Talents, usa ka national competition nga gipasiugdahan sa Department of Education. Diin magpigi ang mga estudyante sa nagkadaiyang rehiyon sa Pilipinas sa natad sa talent, skills, creativity, innovation ug wit. Sa mong kategorya, nakuha sa NCR ang first place, samtang second place ang Region 6. Miarang-arang na ang kalidad sa hangin sa Metro Cebu nga gihulagway nga unhealthy sa miaging mga adlaw. Karong adlaw gihulagway kini sa EMB7 nga fair kun acceptable quality na. Sa gipagawas nga data sa EMB7 alas 8 kagayang buntag April 22 mitala na lang og 98 air quality index. Menos na kini sa kagahapon nga 139 air quality index nga unhealthy for sensitive groups. Netong Domingo, April 19, natala ang labing taas nga miabot gayud sa 199 air quality index kun very unhealthy air quality. Hinungdan nga giawhag ang publiko sa pagsulob og face mask kun mugawas sa mga primay. Umukato ang labing dako og nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Dagang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro o kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kani adto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.